baryo. Adlaw kadto nga Domingo, may tindera nga bag-o, guwapa siya kaayo. Ug ako siyang giduol, ug ako siyang gitan-aw, ug akong githatan, ug ako siyang gipahiyuman. Apan siya midoko ug naulaw, ako siyang giduol, ug akong giila-ila. Pangutana ko si Papa, Papa, kaila ka ba ang bayana? Umiingon si Papa nga siya si Inday, ang iyang apelido kay Badiday. Apan Junior, ayaw gihilati ka ng bayana. Tabo sa lungsod sa among baryo, ibalhin ka to Sabado. Ibalikan ko si Inday nga naninda og siyumay. Giritso ko siya pagduol, ug akong gipangulitawhan. Apan siya mihilak, mitalikod ug midagan. Pagkahibalo sa akong Papa, nilabihan gyud niyang andara. Iyak kong gikulata, iyak kong gidabu-dabuhan. Umiingon ang akong Papa, Junior, ayaw gilati ka ng bayhana, kaysa kaniadto pa. Ako siyang kirida, bastang di malasa sa among nga pamilya. Kay ang babae nga natingban sa akong gugma, kabit man di ay sa akong Papa. Betigan akong duula, ni atong higayuna. Nilayas ko sa amuha, dito ko sa balay sa akong lula. Pagsulod pa na ko sa sala, ako nahitingala. Naabtan ko si Inday, midagan padulos kwarto niya. Kunya miabot si Papa, nga pertigyong sukua. Misunod siya sa kwarto nila, ug pertigyong andara. Tingnan ko si Papa, nga papaon sa bakining hitabo. Nga ang babae nga natingban sa akong gugma, imo man di ay kirida. Pastang di malasa sa amo nga pamilya. Kay ang babaeng natimban sa akong gugma, kabit man di ay sa akong Papa. Bastang di malasa sa among nga pamilya. Kay ang babaeng natingban sa akong gugma, kabit man di ay sa akong Papa. Bastang di malasa sa among nga pamilya. Kay ang babaeng nga natingban sa akong gugma, kabit man di ay sa akong Papa.